Mayong adlaw sa tanan, it's Klein again, inyong admin sa Little Faith o para sa ikalima or the fifth day sa ato ang Grateful Everyday Challenge. Today, I would just like to express my gratitude tungod kay, I don't know, but I think ever since nga dili man hinoon yun din na handa na po ako ADHD no. Pagani ko kay istorya ako nang ginakontradict. Pero by the way, dili man siguro inana ka-active, but since I have been doing these things gani, like I've been offering my talents for the ministry, particularly sa kaning Little Faith. Daghang pagsulay, tinuod yun na. However, there are also big, great opportunities nga wala na ko na-expect nga ako ang ma-experience. No? So, usa na ato katong nakahimo ta or na-feature ta sa, dili man ako na-feature, nanapudan. Appeal ko sa na-feature sa Tagum City Jail dito sa PTV News. That was a very good experience para sa ako. Another thing is that kato ang mga laging coral reef, wala ko joke mo po guys, sorry kayo kay ganina nag-edit mo ko niya ako anong duta yun. So ganito, and then I think there's a little bit na ay ginagmay nga mga improvement sa ako ang perspective, no? Dili ni siya char, dili ni siya something, but kada adlaw, since I am trying to think about things nga unsa may nindot pasalamatan karon ha, unsa may mga blessings or mga ginagmay nga mga butang nga ako ang pwede ma-acknowledge karon na musulod na pud sa ako ang una at the same time kanang there is always a reason to be thankful for or to be grateful of. Inana gani. So bisa kung sa siguro nato kanta sa Minaw di ka na, Klein. Bring me the horizon. Ito na siya nga. It's just a bad day, but not a bad life. It's just a bad day, not a bad life. So, muna siya. And then, wala to akong ipasalamatan, no, nga thank you, Lord, for opening up doors for me, opening opportunities, experiences nga I never thought nga I would go through. And especially sa pagsugod sa tuig, Lord, na imo kong gihatod sa mga inato nga mga butang, and for giving me this wonderful perspective sa kinabuhi. Hinay-hinay, one step at a time, ginagman. So I think that would be all for today, little fam. God bless you. Abing pirme. Ako daw na isulti day. Always remember, little fam, all it takes is a little faith. Love you.